Welcome back to Bitok-Bitok Podcast. Murag kailangan ta mag-explain kay Murag. True. Murag 1 month ang... Actually. 1 month ba? Nganong wala man ta naka-record ay. Nganong wala man ta naka-podcast. Busy me sa Miss Earth. Yes. Hoy. Yeah, nag-Miss Earth. Busy kayo. So, pasayloa. Tapos, lately sad, medyo na busy mi sa among gahi ni Bay, sa among relaunching, pasayloa sa... Correct. Grabe po ng mga scheduling yun lately. Yes. Samot grabe. na sa mga... So, mean to say, pasalamat ta. Grateful ta nga daghay ganap sa kinabuhi. Correct. Thank you, Kailan Lord. sa tanan, medyo gubot among setup karon para... Say, Productive ang among opisina. Wala mi gatanga diri. Tapos nakakaon na mi og bake show pa. Yes. Thank you, Sir Juan. Si Juan karon Yes. may libre. Naman may gusto nga snack? Unsay naa Juan kanay ko ng libre karon. Wala na yung mga blessings niya. Ang bake show pa, syempre proud kagay anon Persimmon Bake Show pa. In fairness, wa po'y makalupi ka nila. Baka naman Persimmon. Yeah. Big show po sa Persimmon, tapos show po sa Gisano. Oo, tama. So kung bake show pa ang tawag ano, so si tawag atong Steam Shopaw. steam show pa. O sa ilan kung laki ang show pa? Laling nga. Ngay gana. Na-yellow sa kuto. Dili, bata na itlog. My God, okay na ka na joke. My God. Ay. Ay guys, Ulang mo na nga joke. just in case kung nakalimot na mo, ito po ang atong Bitok-Bitok Podcast team. Si Juanito sa one photo nga gi-block sa Meta. Bastos nga Meta. Nga suspended siya for 1,000 of days. 10 years! 10 years. Sa kayang gi-post. Dili, Kasi mag-post mga ra. swimsuit siguro to nga mga... Dili, mag-post ako sa mga international na winners, ay queens sa Miss Earth. Kinaman sila ato sa pavilion. Portrait na gito ba? Wala may gown man ilang gisuot. Nganong gi-block. Suspended ko dito. Wala pa na ako gi-post sa kamulo pa kong upload. Wala na. Maghimo pa og caption. Automatic din gi-suspended ko for 3,644 days. So magkailangan ka mag-create og new one. Ano na, nag-appeal pa ko sa kwan sa ilang customer support. Gawa ka na lang ng sunod para... Basta na mabalik. Sayang kayo kung Lagi. pila to katoy na akong giyagawan. Dapat dagan kwan. Of course, ang among beauty queen karon. Wala ko'y corona karon ha. Gibawi kay... Wala ko'y ka na narimati. Narimati. Wala na ako nalukat doy. Si Miss Wholesome. Yeah, si Lu. Guwapa, sexy, beautiful. Yeah, that. Walay. Barbie kaya nga Barbie ang... Barbie ang pay, pero walay love life. Kana ko mo yan mong pagto. Please, kung kabalo mo sa iya mga comment below, please. Man daw. Mo lagi, dagan. may Taga sa story pa. DRR. Sipa ko. Ang makahatag og tip na ay 5 kilos yung Lami pa promo. Please, kanang secretive kini siya. Kaya again, sa ako sa opisina, kuhan yun ako, number 1 ako priority ilang mental health. So gusto ko nga lami ilang love life, abunda ilang abunda ang sex life. Di sila mamalhan. Abunda di sila mamalhan. Pago pa. Wala dapat kay para kana bang lamig yun ang gising. Lahi ragyod mo ba sa mabisbisan? Aminin na natin. Lahi ragyod ang kuan happiness. Dapat mga wisngi daw. Ano ni siya to ni nakaubo-ubo man? Bro, feeling ako bro naiwa na bisbisan na dugan. because tulog is life. Tulog is life. So, Luxury. So, itong question of the day, Attorney Doc, ano sa kalas na bisbisan? Uy! Siyempre, kawan mo si Attorney Drew Dalapo Galupo. Emphasize ang Galupo. Hello, everybody. Yan. Medyo ano pa siya nga ng, again, convenient siya, kaya di siya kasabot nga nung na-appeal na sa sakong gahay ni Bay. So, what's a choice? Stronger guy. Sige lang, malipay rin po niya pag mag-swildo na. Dito lang na siya makaingon nga, tama gina akong decision. Anyway, guys. So, tama, bago lang kami magod ang usa sa mga official nga
nag-document sa Miss Earth. So, congratulations kang Congressman Joman Alba for bringing Congratulations. Miss Earth. Sa una, swimsuit raman to or tale. Swimsuit Swimsuit lang. lang. Karon ang mismo yun ang Yes. coronation yun sa Talakag Bukidnon. And nalagi mo, uban mo yung nag-comment ba nga, anong mubundak man mo ng budget anang mga pageant gasto-gasto lang mo dagan kay mga kapos na kailangan taganog mga ayuda na perminti ba True. you know perminti lang ako ni mo rin nagperminti to bag when handling a for example naka sa LGU or para sa usa ka lugar balance yun na dapat tanan parehara na sa atong mga sakyanan ang number one gyud para modagan is gasolina. So maning kamot ka nga naay perminti gasolina but remember, dili ba ka pwede nga gasolina ra ka naka-focus mo tanaw sa ka sa ubang maintenance sa makina, sa klase sa ligid, sa even sa side mirror, whatever or bisag sa gagmay nga detalye sa imong bangko. Ano yan na ba? So dili ingon nga dapat sige lang kita hatag og ayuda bahala wala na di ta mo gasto ng mga pageant bahala ng mga tourism niya basta ang ato dapat ang kwarta sa tanan tawhanon ihatag ra gyud na dapat sa mga dili nga na balance in fairness to Congressman Joman Alba nasay mga para paayuda nasay mga pangangani naggayon po siya budget para sa tourism kay for him mabutang ang imong pangalan nimong lugar labi na magunaw na ng mga tao unsa may nasa talaka nganong diha mang yun o see so nana ang curiosity. True. Pila ka o sa curiosity, pila ka o. Sige, iha pa. Okay, nagunahon na siya. Upat para sure. Mas daghan, the better. Correct. So, niana ba? So, di ba, nasikat ang Bukidnon, nabutan. Tapos ang ekonomiya, Yes. ang tao mo, na diya, pilang kwan. So, ganon. So, ingana ang dating diya. Muna sometimes, like for example, ato adol na ang fiesta. So, basin na po, ako yun na karumba nga, di pa ma-resolve ang tubig. Taon niya magdala ka diri og artista sa higala. Una na tamudaan ha ang mga basher. True. Basing mo nang sus bayad mo sa kuan mga artista nga di man mo mobayad sa utang sa water district. Sala na pud nato ni. Maletse mo. Sige, sa platform ako. So usaon gyud ba anong kami anong sala na mo nga bag-o nga administration anong sala nako. Ginamit ako na one time itong sa mga gaya ni Bay nga di ba nagngisi-ngisi. Ayaw pag-ngisi-ngisi kaya dako ang problema sa tubig lain tanaw. Sige, Akong sala. Akong sala nga nay utang ang kinsa may nagmugna na nga ako. But anyway, gina. Di gina siya malikayan. Dili igahin ni Bay, dili igahin ni Bay. Muning ganan ako sa podcast kay pudira ta diri mangon. Anyway, so yun lang. So hopefully sa higala ay medyo ma-okay na lang. Kaya remember mo to na area before nga gidala si Vice Ganda, tamahal kayo ba ang talent ni Vice Ganda. Surigao, Tapos gibiranda nga, guba magkikentong dalan, tapos gi-priority yun ninyo si Vice Ganda. Siyempre, ang depensa po nato, dili mo po dito ingon ang LGU mo nagbayad totally, kaya naman po sponsor. Pero siyempre, ang tao lagi, well, anything basta nalay makuan mo, ginay-permitin lang makita. Exactly. sa Karagam na to. Yeah, something, no? Somewhere there. Karaga, tama si... Ito sa Nalyagan. Nga, magunaw-naw kuan. Anyway. So, yun. So, dagan salamat. Bye! Bye! Moro to. Sabay ka. Saan gini nga podcast karon? Dili ang ganana ko. Naunaan lang ako ba? Ang question for today, kamo na ibalag English, kaya di ko kabalo mag-English. Unsay mong advice sa imuhang kuan younger self. Do bago lamang ko, mga last year lang nga younger self. Sige, adjust yun nato na. Like, Sige na. elementary, Lay po tong kuan, lay po ng parera ba na naka-change or kanang kay balay, press ako, actually akong gilista ko doon nawala lang akong papilasa. Nabato dito nga sa elementary, unsa ko ma-advise sa Bernie bitok-bitok nga elementary, Bernie bitok-bitok nga high school. Nara kana. Sa naitlog kasi ba? Gihimo ninyong kuan. So, advice na ako sa kung burning elementary pa ko, burning high school pa ko, o burning kaning tong college baka or working na. So, sa imong ma-advise? Sa English ka rin na? Advice. What pieces of advice would you give to your younger self? Meris. Lahiragin natin. Gagara ka. Mangutana pa ka. Mangutana pa ka. So, na mga lista nato diri ka lang. Sige, magsugod taon na kita upat.
katong elementary ka nga Elvis. May baba. Wait, baba. Kala ka parang Say ang gani mo sa una sa elementary ka be. Siya awas na. So may tawag sa imo be. Dili mo gulo Elvis. Unyok man gulo. Ay, sa kong lula to. Exclusive na to sa kong lula. Unyok. Sapo ko. Kung sa'yo mo ma-advise ni Unyok. Kung for example, minaw si Unyok. Kung kunwari ba, natay time machine, or natay borag simple gate, bitaw. Tanatay letter ibutang. Uy, ginoo ko, ikaw man din na Unyok. My younger self. Muna ko i-advise sa imo ko, Yana ba? Ayan, ano sa muna lang yun ni ang mga technology nga pag ginabuhay kaning time machine. No? Pero pasin, moabot ra yun na. Kaya na naging tayo multiverse sa high school and college ta. O larga, unaw na ako akong elementary self. Akong advice akong elementary Bernie bitok-bitok. Ngamuin ko siya nga, ayaw kasuya sa family day nga wala ang imong mama o papa. Kay abroad man akong papa. Akong mama kay grabe ka, kada bang nasa peak siyang career sa pagkatrabahante. So bisag weekend gatrabaho siya. Masuya ko sa una kay mag-apilo family day sa school, ang parents nga mo pirma dili ako mga silingan. So mag-family day sa gym. Tapos okay, family, sack race. Dugi na gini kayo ng sack race ng game, no? Sack race, family, mama, papa, then duha ka Okay, muli, okay, wala ko'y family. Asay mo Papa Malvern. Pero mo nang mo-advise ko nga, ayaw kasuya. Kay ang imo maginikanan nagkayod para sa imong hayag nga kaugmaon. Yeah. In fairness din naman, wala man sa ingon lugar nga nagpasagad lang siya, di gyud sila ganahan. They wish to. Pero ang ilaha lang, ako lang giingon nga, okay ra, ay kabala ka na. Kay imong mamagpapa, nagkayod sila para to give you nga mas hayag nga kaugmaon. So, naka sa private school because ako mamagpapa, gikan magido public, they want na ilang kids nasa private. Tapos ikaduha naningkamot sila para namoy Betamax or VHS. Social ka. Social imong family sa una sa 90s bird. Kung na kay VHS o Betamax. Labi na kung napag-rewinder. Tapos Rewinder mas nga sa kanan og porma. Pero mas pinaka-social ka sa silingan ko na kay family computer. Ay! Pagikan sa abroad, family computer. Kung kinsar tong friends nako mo ray makadula og Super Mario Brothers Tetris og Super Cat. Pero katong dili friend, di ramo sa gawas, li ramo sa bintana. yan lang. Mo ta kung usa sa mga elementary. Okay, next isa sa inyo. Advice sa inyong elementary nga sige. Elvis. Unsay advice nimo kang Unyok? Sige nga. Sa buka, ay! Ginoo ko, kalaparon ko. Uy, ako lular, magigutaw ko. Wapa na kayo, pero Unyok mo na pa. Pasamsam, Unyok mo na. Ako lular, magigutaw ko. Gusto siguro siya mag-boxer. Dili kay paborito. Tama. Kay paborito na si Unyok Bilasco. Kay na-show sa una sa GMA nga Daddy Di Dudu ni Vic Soto. Ang katong bata nga lalaki, upaw siya Unyok iya ngalan. Idol siya sa Kolola. Uy, na-remember na ako. Upaw ka sa una? Upaw ka sa una? Oo, elementary. Okay. Tama. Remember ko. Remember ko na Unyok. Gwapo na to siya nga bata. So, dili siya gwapo. Okay, sama guys. Gwapo siya. Unsay ma-advise ni Sam karon nga gwapa na sexy na sa iyang younger elementary nga Elvis. Padayon lang dyan. Unsa ba? Elementary. Go lang dyan. Innocence pang good ka nang wala pa kay ko ana nako unsay mo future kanang wala lang sa imuha ba ang imo dula ana. Pero siguro same gyapon sa imuha suya gyapon no nga kanang kung unsang kay naman ko igagaw man good nga inga ng status sa imuha ba iyahang mother is nasa gawas. So siya sa una 90s basta abroad. Correct. Oo. Akong tita to siya sa gawas. So kami kay kanang I came from a not wealthy family. Not wealthy. Wala social pa minang pag not wealthy. Pobre. Anak gina nga pagka-chika manggod. Oo. Anak na magila siya. Balik kay sakit ba? Not wealthy family. At least na lang social gyapon paminawon bisag nagkalisod. Anak siguro nga kanang kuan. So ikaw lugar bro makakita ka nga na siya mga bag-o na Oh, yes.
Oh, na sila family computer. Oh, na sila family computer. Silingan data. Actually. Oh, Siya mo itong upaw na sa gawas Ako ninyo, murag dili. Cons. Siya to. Nasa bintana. Oo, ginoo ko. Pero so say advice nimo sa imong younger self nga Koan kay daghan man pud gyud bata karon. I'm not saying nga akong igagaw to siya mismo ha. Daghan bata karon nga tungod kay kaya ihatag sa ginikanan ang ilahang gusto, dili na sila kabalo noon mo appreciate og gagmay nga butang. Yes. yeah, tama sad. Correct. So Yes. sa may mag-ingon ni Elvis karon ngayon nga. So padayon lang dia sa imo or it's okay lugar nga. It's okay nga wala kay kun ay kabalaka po. Yes. Palit na tag 12 ka buok na TV. Oy. Mahappy na biya ka if naa kay na achieve nga bisag gamay nga butang through sa imong hago, di ba? Ana. Na-emotional na sad siya. Ano ba? Oh, sumunod siya sa amo ko. Ngano pag atong topic mga paski maghuot atong dugo. Yes, sa mo bitaw. Na-check ako sa ganin kung serious na sa daan. Di ka pwede kasi yung matag mga tao. Nalagi tayo mga hugot sa kinabuhi lagi yan. Ikaw ginag-ulo-ulo ani. Dagang ikaw na pasaylo sa imo kaagi. Ano kang i-heal sa imo ang Sa childhood. Pero feeling sa nako siguro kasi tanan man gyud siguro na ano lahi lang gyud siguro lagi tayo mga childhood ano. Sige. O ikaw Juan, elementary. Sa imong advice brad? Sa imong Same naman ba? No? Kay basta bata pa ka mo. Pero sa ko lang, ako lang siguro ingon kay okay ra gyud kay Jan kung dili ka gapaitan si mama sa una og mga gusto bitaw like gusto ko, di ba, normal ba sa mga bata? Yeah. Kung pwede kong dulaan, pwede kong bawang sinina, pwede kong sapatos. Ako, di ko palitan sa kumama ba. Mayroon nga siya ko, kwarta. Every time na. Wala lagi palitan nat kitong hindi palitan. Nasabtan din ako later on sa pagdako na ako tama gid ba wala ko gianad ba nga tagaan ko every now and then sa akong gusto kay mas na realize nimo nga unsa ka importante ang sa kabutang ito, inana nga mga things. Tapos okay gyud kay bay nga kuan nga kanang balag ibuli ka nang kanang nga panahon pero tanawa sila karon ana lang. Karon. Kada lang ako. So kung buratang ni uli tani yung tangap ay kabala ka okay ra lagi ka. Okay ra ka. Dahil lang dia. Sagdi nang bully ni mo lagi kana siya tutyo na siya. Tanawa sila karon. Ana lang. Pwede pala na yung ano, no? Ayan. Si Dro. So, sa ko amrag same Advice lang. Same lang sa So, manoy, kapiing mo din yun. sa inyo the rest kay kanang when I was very young, I was little pag yun, gikan migbutuan dito ko napanganak, tapos nagbalin mi diri og Cagayan. We had a semi-comfortable life. Kay my father was working og kanang right hand siya sa iyahang boss. So, we grew up lakas. We grew up nga naisakyanan, naibalay. Naisocialite sa group. Socialite. Naisocialite sa group. Siya ang wealthy. Actually, Ikaw ang wealthy. non-wealthy. Siya wealthy. Siya wealthy. Kasi mo tong point na, you know, na yung mga misunderstanding. So, kinahanglan may balin og public school. So, 2 years ko sa public school when I was elementary. And wala minaanad nga kanang dili bitaw ka murag wala ko ba mig spoiled pero wala minaanad nga every time mangayo mi dili ihatag like naagyo ding ana. Pabonda ang food ding ana. So katong elementary pa mi na feel nako I was grade 5 nga kinahanglan nako isabak akong manghod. Ang piliti bad to that time was stress. And bisan pag wala ni tao sa multicab, ako lagyan mo siya isabak. Kiba, hindi pa ngayon. Ako lagyan mo siya isabak. Nahin ko naman yung umangod. Nahin ko na yung umangod, day. Pitihin na, day. Hawa naman. Nagsabak mangyapon. May ginan. Oy, do, mo rin nakawaling ko. Ayaw lang, dili. Kaya basi pa mayroon. So, lahat yung time nga, kay gigutom mi, so nag-snack mi more ang 2 pesos, among gisnacks. So, dos na lang. Unya, ang multi ka ba nga time kay, ihatod giga door to door sa balay. Unya, dos na lang may nabilin. Dapat, 4 man dapat to. So, among gibasa ko ang ninaong mi. Nagdagan-dagan. Wala, namukong. Namukong. Wala na ako. Nakabayad kong dos.
Namukok. Di, alam, namukok. Namuko. So, my advice sa ako ang younger self, kato nga elementary ko, is to endure. Endure lang yun ko sa ang financial situation na mo ato nga time sa among family. And tuod man, wala man pod nag-fail amo ang parents nga magpasabot sa amo ana because we really endured sa ana nga age nga bata pa mi, elementary pa mi, gipasabot sa among parents ing ana. And grateful lang pod mi nga kanang giayo gibig matuto sa among parents ba. So okay lang, walay resentment sa parents kay nganong ingana. Nagitoy point gid sad nga ma-envy ka, ma-envious ka sa unsay nganong uban mga bata nga ingana. Pareha naman mi nasa public school, pero nganong sila mas ingana. So ginabalik-balik lang gid ni mami sa mo nga endure lang gid mo, one day inyo lang mapalit ang inyong mga gusto. So karon, Gilasan galing ko diri. So nakapalit na sa Tootsie Roll nga chocolate. Nakabay na siya sa driver. Sige na. Sige mga chichira sa una ba nga makayong kaganang na social kay na ba? piatos sa mua. Ay piatos Lays. tama. Bag-unam ng piatos. Yeah, lagi Samutay. pero sa una kung nana ka sa piatos level Yeah. bay. Burag medyo Proper socialite na ka nagamay bay. Sa chocolate mga kanang kuan katong curly tops no. Kanang curly tops social curly na tops, bay. Cloud9. True. Relation naman kayo nasa una. Dali man klase sa curly tops kinamo katong box. Katong box ang mahal. Mo ba? Katong nato yung nasa cup. Oo. May nga murag magman. Yeah. Macaroni nga kuan ba? Pagagmay ana. Ang Kung na ato- kay nadto mahal to bay. Yati kanang ikaw ba pobre kay kabay kung imo mapalit ka ng chiclets nga tag 2.25 or katong pula bitaw nga lingin-lingin. Oo, kada imong lips. Oh, lo siya nana, no? Ano ni mo? Bubot kana burki na mga mungkin ang mga sinyalis nga medyo napaka sa poverty Ang ako, line. madali-dali og palit sa una chocolate is kanang honey. Kana na siya Honey bar? gamay, honey bar o gamay ra tag dos sa tag piso o kanang balikot sa. Balikot May pamulo kay makapalit mo, no? Oh my May God. pamo kay makapalit mo. Ako permanent ko ana actually. Oo, kayo. Tiga pangwar ako sa tindahan. Oo, tindahan akong lola, magsigir akong pangutang niya og pan. Tira, Wala, ang cloud kanang nine. balikot siya mo nang tira-tira, di ba? oo. Balikot siya po nasamo sa mga gusto namin. Tama ba ta kanang yema? Mo ni mga Sa signs yema of kami na may poverty. gabuhat. Lagi kana pong mga pulburon nga homemade pulburon, mura sa nato ma-afford yun. That's signs of poverty ginawa. True. Toblerone, dili ka kakawanan na Social kung wala nga ka Toblerone. kasabron. Wala pa ko Social, sa social na kanang mga Later kit, na high kanang mga school na KitKat, mga social na mga na. Kat. Malipay naman kitag bazooka sa una tapos nalayin ka tong newspaper. Nike comics. comics sigaw. Tapos balik-balik man din eh. Tapos kanang feeling ni mo nga mura ka kanang after busog na, kuan na ka katong judge kay medyo mentol sa baba. Sobra na kang naka-toothbrush. Pwede ko ka-relate din sa inyo kay sige mo pamalit no. Oo, grade 4 ko nakabalo na ko mamaligya og yema. Para lang, mamaligya ka, para Gio? makabalon lang ko. Oo. Kaya na Para makabalon lang. Kanang gabit-bit ka sa school? Yes. Uy, nakatry ako Nakatry ko baligya. yung Grade 4. Akong baligya sa una is cookies. Social media. Social Kaya cookies. akong papa man ko nag-work siya sa kanang galing ko nga kumpanya pa tapos yung product ato is kanang Chips Delight. Yeah. Isa gyud baligya dik is social. Okay, every Ako time sa yemar ako din nga tagpisuhon. nato time nga nagdala siya isa ka box ba daghan kay tapos kato nga kon kita sa tagsa ba. Isa ka cookies nakapack gyud siya isa. So akong ginawa kukuhaan ako ba tapos ginabaligyan ako sa classroom. Kapanguwa ka. Wala ka na nang Wala ilugan. ka nang ilugan. Lahi Tapos yung may din baligya. ang modus Di, mas ay. ano ka, mas business-minded ka. Mas Oh, no, pero nahurot na magyaman. Wala kay ko na daw. wala kay ko nakakuha na ng baligya-baligya ako. Ako'y tigtabla sa kapamaligya sa una. Sa una ka nang, ganun na itong icing nga ipaugalan ta kung iyan sa baba. O si tawagan na. Munipi, makuan din siya, malanay. Malanay siya simple. Matunay. May wrong. Spell. Oh, balik na sa pulburon. Ano mga signs of poverty. Napakasakuan nga kanay mo mga snack kanaging balikot siya ba. Saan ang balikot siya? Uy. Ano siya, Tira-tira. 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 Ano siya ka ng mas Kanang kabado. latik na Yak gano'n. na. Oo.
So, tamis yun ta sa unang panahon. Tamis gid. O kanina, ito na. Unsay advice ito. Kani medyo teenager na. Teenager na. Yan. Ang Medyo mature common, na. ang common sa ato sa elementary kay endure. Endure. Ang advice kay endure padayon lang yun. Duwa lang ako nabutang diri. Una, okay lang yun nga putot ka. Kay katong bayhana nga nisinggit sa imong putot og pangit. Asa na siya ron? Charot. Bitaw kay sugo na mo crush na, di ba? So dili gyud ko crush ako mga crush. Pero nga na ang dating nako sa high school pa ko. Tapos do na mangyapon ng connection sa katon di pa rito. Pero itong high school na ko medyo imot. Kuan kay koy kanang dali ko manglod mag-imot-imot din koy pag di ko crush Ginoo ko. Pero akong giingon, akong advice sa mo burn. Okay ra gid tarong eskwela diha, daghan kay chicks nga nag-atang. Wala da sa high school nara sa MPSC. Tapos mo lang din to kanabang ay kabalaka kung wala ano mo na kay di ba masuya ka tong uban nga daghan kay maka-crush tas imo wala gyud maka-crush ay kabalaka just be kanang be successful okay ra ka kaysa gwapo mas okay gyud tong na kay kwarta ana okay ra mura na akong kon sa kong high school na ako nga okay ra ayo ka depress nga in fairness mo na akong magaling nisuya na ko sa akong anak ro nga may kay naka testing ka uyab-uyab. Si daddy, wag yun ko nakatising uyab-uyab sa high school. Wala mo to sa first year. Mamo lagi. Wala. So, relax lang. Okay lang nga kay love life. Okay lang nga char-char lang to tan, crush-crush lang to tan. Okay lang to nga gignan ka nga putot ka, pangit ka nga tayo. Mutaas ra gyapon ka. Okay ra. Ha? Ay kabala ka makonsehal ra ka. Ikaw, Juan. Ako High school nga Juan. High school. I think duha to lore siguro. Ako ang first kay Kwan kanang during mag sa high school na Kwan ko ba na-expose ko sa fame ba kasi syempre ibang major ko ba then sa Kwan pod sa YFC na leader pod ko ano pero more on sa YFC ko nagkuan ako advice lang during anang time kay ayaw padala sa fame kay nagito na time nga nagkuan mo sa YFC to them. Enjoy ka nang murag ang service, mag-visit ang mga schools, mag-gila-gila, makilabilo sa mga tao, syempre mga babae ano to. Correct. Kanang kuan din kay ningon sa kuan ng ginan ko sa kong isa kauban nga. Kuan kay ba na di sila ganahan sa mo diyan do kay kuan ningon lagi daw ka nga kanang di ko mag-serve dia bay kay di ko musikat dia. Ito. Pero kung gusto ko nga point adto is di ko gusto ko sa lain na lang ko mag-serve kay di ko gakapansin na gusto ko mag-serve anang area. Okay. Pero lahi na siguro akong pagkasulti ba so mo siya ito kin insulto siya hilas ba ganing nga tawo nga ito. And na-realize po na ko ba lagi ba murag nag-serve ko ba tungod kay nako yung na-meet nga mga friends nga babae may ilan ako nga babae kay tungod kay kuan ko sa school ganang ban medyo lagi ko sa school tapos ilado kay ko may kay ko mo guitar sa high school daghan kay ganahan sa ako sa high school kay mga bata pa bitaw nga kun ba kay nalagi leader lagi so, murag na-divert akong service into naka-focus ko sa fame ba nagdaan kong survey kay nani akong ka-feel na ba murag ayo lang padala ano murag dili siya maayo dili siya maayo ba later naman ako na-realize gyapon na siya kanang kuan na kanang nilabay na mga years ba ay lang padala. Dili okay ba para sa ko. Tapos kuan din kanang okay lang kuan kanang night time na year third year at ako or fourth year nga. Grabe akong paningkamot na nga maka line of 9 90 something. Kana ba? 9 din kanang kato din na rin ko test paper nga akong gipakita sa kon akong gipakita sa akong papa nana siya ay di mo ni akong kuan akong na-achieve part ko kan good murag kuan ba out of kanang 100 kumbaga na ako sa 95 ano then ayun kato na nga moment pero pag kuan kay mura ni ana siya ba kato kasara to na ko na share kasara po na ingon sa papa to dili mo siya inana sa ako maskin sa uban sa ako mga igsoon dili mo siya kato lang nag-share lang ko ba nga mo ni ako na kuan ningon na siya nga mo na imong kaya
So ano ba, sa ko lang, kato, big deal kita sa Kobay ka. Ano ba, dili man ko bright, dili man ko kanang, Naningkamot kato lang, proud ko sa akong self, kato gid nga moment, proud ko kay naabot na ko nga score ba nga, na line, na ako sa 90 plus, ayun daw din. Mara, niya na mo, kato ang natubang ang nakuha sa ko, pero okay lang to siya. Okay rin kita siya. Very good. Kaya lang. So sa imong sulti nimo nga ayaw na lang in line of 9. Ano? Dili, padayon lang gyapon. Kon lang i-push lang gyapon ng imong pagpapalika. Ayaw na lang pala nun ang hindi gyapon na mapansin. Lagi, unsaon mo daw ng sobra man daw. Unsaon mo lang na sobra. Maka-graduate na gyapon ka balag na ka sa mga Ano naman na. Wag ba sa bagsak. Ano naman na sige no. So dili naka-on mute sa high school. Dili. At saan naman ka? Dili, George? dito na nagsugod man lang akong kuan baba. George na nga? Kalaparon ko sa imo. Ay, Ginoo ko. So saan ka high school? Mo gito, akong tinuod nga pangalan. Elvis na ka? Good, yes. Elvis na ka? Oo. Elvis ka size. Bisa sa elementary, uy mo, magyud. Akong lula, ragi katawag sa ko og onyok. Akong gagna is JR. Junior ba ako ha? Isap ng Jenny. Isap ng Jenny. Kanagibunyag na sa kong friendship sa ako. Kay tulo man mi ana. Oo, di ba? Ano pangalan? Kapoy ko ayo. Actually, it's Jenny Samantha. Ana man na siya sa una man daw. Jenny sa una. Ano siya sa una? Ay, basta junior. Unsay ma-advise nimo kang Elvis nga high school na? Advice. So girl na kay Kato. Actually, di ako nag ano ha. Pero I think wala ko ma-advise ako ang Butterfly high na kay school Kato. self. Butterfly na kay Kato. Oo, kay bisag tuod nga kanang gahinay-hinay ko og out kay kanang ano lagi expectation akong papalagi sa kuha kay gusto siya og apo. Ano ba mo may check ka mag-permis akong apps. Oo. Ginoo ko. Oo. Mas stress gid ko sa una kay magdala ko sa mga classmates sa balay. Binuangan sa akong papa. Uyabas ana siya ba? Sige, ripas ana ko anak. Ang alangal man ako amahan sa una. Nga na iya? Oo, nga na iya mga tawon lang taon ako mga friendship nga bae. Kay kabalo siya nga gay na ka. Ay, Ginoo ko. Elementary pa man ko. Kay lami na makay kumusaya og 6 man. Kay Ginoo ko, day. Pwede manggit ko mag-spaghetti pababa, day. So, minto say, pag may kagwa kay ma-advise, so minto say, para sa imo, okay, tama ra na imong gibuhat? Yeah. Ay, dili sa nga tama akong gibuhat. Through mistakes man gyud, we learn from it. We take a lesson from it, di ba? So, makaingon lagi ko sa akong self nga proud po ko sa iya ha. Kay despite siyang giagian, though daghan kay kog na kuan nga discrimination because sa akong gender preference. Oo, daghan gana gina-misjudge ko, daghan gina-underestimate ko nga na kay sa amo compared man god sa mga generation sa una kay hinay-hinay pa ang pag-accept sa amo aba. Ambot sakto ba ang term nga accept kay feel ako di pa magyud ni totally accept murag ano lang sayo tolerated lang siguro ana siguro ang chika. So usahay manggod ang tao manggod para makatuon siya dili manggod kailangan nimo siya nga sige nimo siya hatagag advice. Let him or her go through it. Dapat ma-experience niya kaya para mas patunan niya kay I will never be who I am right now kung wala na ko to nga agian. Thank you so much. So kibali ko naminaw sa high school nga LB padayon ni pagkabayot ya. Rampa lang gidadayo. Ana lang. Wala sa kadi ka ma-advise nga chillax sa imo pagka rampa na. So para sa imo okay ra pagkarampa. Ana lang. So okay ra gid ay. Yes. Wala ra sa kamo advice nga ayo sa og out, later na kamo out. Okay ra sa kana early na out. Wala, oo. Kay mga second year high school ko nabantayan sa kong papa kay kabalo naman ko magbubbles sa kong hair. Sinasabi ko sa uso kay nasaon na sa high school. Dapat gid bubbles ang hair. Paulbo gid na siya dahil sinasabi ko talaga sa iyo. Ay ko papa unsa man na siya? Yes na. Yes na. Ang junior. Oo. Wala nakatiyong. Pero pinabot bigit sa time nga kanang murag yearsan ko sa kong papa. Kay tong hubog kayo siya. Ano lagi daw ko kanang failure lagi daw ko niya. Ana siya sa kuha. Mau ba? Oo. That hurt. Oh, super. Oh, nagabot gina sa point ni nga. Ana de gihapon nga. Nabot kito siya sa point ni nga kay siguro feel niya nga wa naging pag-asa, dili na gid niya mabali ang dili na gid niya matulid ang bali na ana bitaw. Oh. Pero forgive na mo siya.
Akong papa, oo. Ako na siya napasaylo man adto. Makita man pud niya man pud nga dili ko parason nga ano ba, klase nga individual ana lugar. Oo, di ba? Dili ka para sa... Ana. Kung nabitbit og lucky, pero may sa balay. Best friend man to niya. Ay, Basig tama. nakalimot ka sa chick. Tama di ay. Mo itong story, no? Ang katong nga lucky best friend mo dito sa imong papa. Lain. Oh, so mo to siya. Ano Sige. ba? Dili na ta sa wealthy sa group. Correct. Wealthy sa Wealthy sa grupo. group. Unsay advice nimo sa high school? High school nga Drusilla. Kuan, do not be insecure. Insecure? Kay, yeah. Kay there was a time na kanang na-aware ko na gakaibog ko sa mga babae nga daghay naka-crush sa ila. Oh, labi na sa akong sister. No, masuya digit ka sa kuha. Yeah. Okay. Sa akong sister, makita na ko nga, murag gasabay ba ang mga gapanguyab sa iya. Ay, sister, older sister. Yeah, older sister. Yeah, Oh, okay, wapa ko na na-meet yung older nakita sister. na ni mo siguro siya, probably siguro. During the campaign period, wala mi. Sa campaign period na ba siya? Panagsa. Okay. Mga lalaki ra buta ko na. Okay. Anyway. So, galinya na ang mga gapanguyab saya sa una. Talaga? So, sa ako ganun, wala may gaya. Nga na. Oo. So, one, kana mabahin sa gapanguyab. And second, kay sa material things. Para po sa elementary, nagdala na ko siya ba. Kay sa high school ang ginapabaon sa mo ang mami is 30 pesos. Okay. 20 pesos pamasahira na siya, 10 pesos ang baon. Ang baon para sa Pang food lugar. snacks. Oo. Mas wealthy din ko sa mga 50 man ako. Pariyami, 13. So ginapambalunan mig-lunch kaya ang 10 bala na kanap at baka ang pinaka barato gid ngay mo mapalis kutsinta nagitag city. Wala bitag insecure ko sa uban or maibog ko sa uban nga after class nagdasa sa plans, laga na. So, nakoy insecurity and thank God lang pud kay dali na nako siya na discover nga na ako yung and dali na pud nako siya na correct. Ako nang gingi advice ako self at is that kanang nakay own nga identity. Ayaw dili ikaw si Drew, you're special and you're different from other people. So kana siya material na ng mga butang mo. Abot ra na nga ma-achieve ra pud na nimo. Like you will say nga, first, sa imong igsoon nga ayaw ka balaka, pareha mo gwapa, Yeah. gwapa imong igsoon, di lang kayo ka gwapa. Napay yun sa ako di Drew, mas gwapa man kasi mga ate. True friends. Uy, makarelate ko speaking Dili to true friend, raw friends. makarelate ko na attorney kay sa high school, akong ate same may school. Kana daw nag-regional science siya for first year o second year. Bali na siya bulwa for kuan third year, fourth year. Then ako ate ba, kuan na siya ng crush ng campus na siya. Da, kuya nila Ako, mga family. Yeah. Ito ka rin. Churaan family. Ito ka rin ako Correct. din ito ako sa school nga murag okay din ng dahan kina siya ka ng same gyapon ako ate is banda gyapon. Mo ba? Murag band majority man ta siya or seal something mo seal ata siya. So sikat gyapon siya kay basta ka sa front. Lagi ko ano man. Sikat pa kami makauyab lang ka ubad majority. Correct. Gwapo kay ka na. Tapos uyab siya sa kuan, uyab siya sa band major ano. Uy, grabe kay Ano ba? may gala. So ako ate dahan kay crush ng campus ko ba? Ako ka ba napud kay makagusto sa ko. Pero later on pagka ako na band major na ako, dito din ako na ng brag. Sa ako ate manggod sad. Pagsulod na ako og first year, sa ako ate is fourth year. And sa iyahang high school years nailhan siya nga talented kay dance troupe, maayo mo drama, ana-ana. Wow. So ako abong Katong nang labyog ang ginuog mga talents, tulog ka ato nga time. Ang imong ate mo Hindi ka tulog hangtod karon. Iakang. Muna kong giingon nimo. mo din mo wala nimo nakuha na sig tulog ka ato. Nagsabli og ayuda og talent ang Ako Ginoo. ang gibuhat sige talented si ate. So manikaway ko sa academics. So ana ako ang motivation. Pero nasangit magyud. So gibuhat ako tanan. So nahulog nga murag kompetensya nimo imong kuan imong Well, dili man pod in a bad way. Murag kanang
Wala, ngano. Pero syempre makumpen, no? Ganong adored kaayo siya. Ganong ana ba? Yan, maski sa katong ga-involved nami sa ministry sa church, nganong kuan kayo siya, nganong ako kay murag behind lang ko sa iya, shadow lang ko niya. Ala ate, ate. Amo lang nasturyahan katong sa mga younger years di na mo ay. na. Tapos iya pong giingon sa ako nga, kabalo ka, mas gakaibog sa imuha. Kay confident ka, kay Roll na sana kay para lang gid mahilot ng imong mga mga ngot-ngot nga mga dughan. Plastikan. Kay kabalo ka ako, tanga-tanga ko ako kaya ikaw kay naa kay utok druan mo ana siya sa ako. So, amo ba? Kung kabalo lang ako. Nakarami ang ako kay laya kong issue kay kung within the barangay lang, barangay, lagi maka-crush. Kay private school. Correct. Medyo pution. Tapos na Betamax. Na family computer. So medyo one lugar ko kanang uyabon ninyo kanang anak ni Sparsha. Anak sa abroad. Pero sa amo sa school wala naka-crush. Sa lugar ni akong beauty. Pang ano lang ni pang local. Kapag abot sa school. Wala yung maka-crush. Pati sa mo ay baranggayan kinalisikan. Ala noon. Ala. Iluwa ang break show pa. Pero see, now I realize nga kanang bisag nga ana nga party lang. That's why okay na lang. Dili not to justify this That's why siguro bay naiuban bay nga musa naiuban sa mga root ko sa cheating. Sa uban na para lang nako. For example bay lalaki ka sa una. Tawag mo pansin nimo. Maka-remember kapag ang mga lalaki bisag di kay tsuraan. Iba tong nagnegosyo na dato. Kapor nagdagan sakyanan. Makapalit na gusto. Di ba kasagaran story silang pangabit ug mga chicks kayo. Di lang ko kabaluha kung baka muna na imong hugot bagay katong high school sila wa sila gi kuan. Wa sila gi pansin, wa sila gi kuan takaron nga uy. Kay because speaking of fame mo yang giingon, muna akong segue now to sa last na kaninang mga early college na ko nagtrabaho ng early. Mugid ako ning advice bay nga Bernie. You know, tama na imong ginabuhat karon. Padulong na ka sa stardom. Kaya nag-ABS-CBN ba? Kaya imong pagkasugod, pagka-backup dancer, padayon lang na kay murag guwapo ang padulungan ana. Pero burn! Lami kay ihatag ni nga note, ayaw gyud patintal sa fame. Ayaw kadala sa fame. The good thing lang siguro sa ako nang na-expose ko sa high school sa fame kay kuan lang wala ko engage ba. Sikat dagan na kaila sa ko dan di mo tang idolize pero okay lang ginako lang ako okay sige pero wala gid ko nag-try og But di makurat yung ka Brad kay sa una college pa ka di man kay kakakuan di man kay ka mamastura wala ba gyud mubitaw na ako sorry mubitaw mag-MPSC ta dumreano sa una kay di man ta ka afford og Xavier kung pabuton lang kita ko natay kwarta dito magita sa school nga lami gyud pero mura man ning ma-afford sa imong penso dito ka na something pag abot din akong ABS kalit din ko ni sikat na himong Bernie bitok-bitok sa radyo. Tapak ato ni mo mga sad-sad every night. Dagan babae. Bay, grabe ang chicks. Mo duol sa imuha. Sa baranggayan gid lagi. Balagi ba kung beautiful? Dalong ka mga backstage, balik-balikan ka. Ikaw, anak yun ba muna ko nga, Bern, chillax lang diha. Behave ang pototoy. Chillax lang ha. Chillax lang. Kabala ka, dili kay tsuraan. Good news, dili kay tsuraan, pero kagubtan ka sa chick. Sa barangay. Sa barangayan. Putot ka, kulot ka, dili ka, pero kagubtan ka sa barangay. Sa barangay lang. Muna, ayaw lang gipakuan sa fame. Yan. O kamo. Ikaw attorney. Unsay mong advice ni mo diri na sa kaninang mga late Sa na older mga years. 20s kanina ano na. Unsay mong advice I have 2 pieces of advice sa myself. One is kanang unta nahimo kong well-cultivated woman. Meaning nalasad ni mga words nga pang kuan daw. Matisting na level sa tong mga. I should have read a lot, learned a lot from reading kay diya man good sa imo ang pag the desire to learn, to seek, mas matarong nimo og padagan nimo, navigate nimo ang life. Yeah. So mo na ako na-realize. And number 2, I should have saved more and spend less.
ingana ako ang na-realize kay Ano ulit? spend Save. less, save more. Save more. Save more. Save more. I should have saved more. Saved more. saved more. Spend and less. spent less. Yeah, kay ano ba? Karon wala man gud ko nagtan-aw sa kay gisalig na parents nga na walay financial literacy kanang advice sa generation namo sa una. So I should have kanang mas gitan-aw di dapat na ko na siya sa future kay believe it or not dili ta kalihok karon kung wala gyud financial kanang provision kay mao bitaw nang mo tiwas tag eskwela man kamo tag trabaho for us to earn nganong gusto mo ta mo earn because we want to have a comfortable life. Okay. Inga na. So I should have thought about that and katulad di ay is focus. I should have focused more. So na-defocus din. Na-defocus. Palit kag lens na mas nindot para mas focus ka. Tsada nga lens. Well, that's good. Tama. Ikaw, Juan. Kuan, sa kuha, amot lang. Siguro, ako ma-advise lang na, kung malilate na ko siya sa high school, kanang, okay lang ba nga siya type ka nga tao. Okay. Siya type man yung kanang, Siya tiglaba, siya tigluto. Dili ka nang, siya na-share na ko ni ka dyan, may ka nang, tigi, katogingan ako nga fame na, dagan na kan, kung barumbado lang ko nga tao, kanang, wala nyo ayaw ito nga tao, dagan mo ko siguro na uyab, dagan ko na dagit, or sabay, tawon mo niya, pero, may gitugod sa akong pagka-shy type, madlok mo gugug babae. Predet. Pareta baka kon. Sa diyan lang gid. Kanang madlaw babae, bitin kanang nay babae lang. Sabi kong gwapa, di ko katanaw sayang naong or kanang maulaw ko, ma-intimidate ko kanang nay tao ano to. Labi nagahubo na tanan no. Kaya gid tinud na siya, kanang Tinoon lagi ko. kanang madlaw actually madlaw ko babae kanang no kanang dili na kay ko ma-intimidate ba kanang once na babae mo na, especially kung gwapa. Madlo daw siya babae sa bayot, madlo ka. Unsa naman tawag ako kamot uy. Ala ka Gidulaan uy. Unsa na akong gidulaan uy. mo taw anan tapos okay lang nga siya type ka kay tukod ana murag isa siya sa butang nung dili kay ko ga-engage og mga cheating or kay madlok ko ba itong mailang ko or sabay tawagan na. Tapos kuan lang kanang siguro sa kong self kanang college na siguro kuan kanang don't be afraid na ma-explore. Or kanang mo push imong limit like kanang itong mo try og kuan ba risk kanang kay dagan kay ko mga pangitabo sa college nga dagan kay offer dagan kay pero mediocre lang bitaw nga mga nga effort akong gihatag so mo nang wala kay nako siya na push mediocre. Ano ba? Mediocre. So lang siguro isang pod ka na don't be a mediocre kuan lang nga tao. I-kuan gid push your limit gid ka ng kuan para ma-achieve nimo ang mga kuan. Pero naka sa tama nga track ka ron. Yeah, bitaw na tama okay ra ka. O Elvis, o Sam na rin na siya. Pwede tanong man di. Wala pa ikaw na may kuan. Kaning lately lang yun. Finale lugar as a whole. Sa third Unsa imo ang kuan mo? What would you advise? Advice ako ingon sa kong self is Hindi that kay you Sir are Juan. okay. Embrace your authenticity. Kanang ano usay magud kay pretentious kay ko kay kanang hard kay ko sa kuang self ba. So it's okay man good nga magpakita pud ta usahay og kanang softness nato, weakness nato an about usahay. Then always know your worth. Always know. Kanang usay man good kay kanang oh my God, this is something personal. O say mo good kay maka-question gid ko anak kay kaning bitong dili oy ang kanang Kita ra bitaw. recently lang manggod kanang Ano naman? Oh my God! ako ning open. Oh sige my lang. God. Go. Actually, mo ang magiging nga show. You open? This just happened recently. Oh my God. I fall in love with someone. Ay, nga taga sa DRR. Ito na gihamin na gyud mga. Ay, wag mo na i-edit.
Wala yung check ka I'm so sorry, naligyas na. Sorry. Sorry, So di you na po fell in love. natatapos ang aking kwento. Sige. So, na-in-love ka lately. Yeah. Nagbunga na yung mga kagons. Tumawa. Sige na. Ang mga side warning ko sa tinunda. Samo ko eh. Pero nga naman ni, una fail Kaya- niya po. Kanang, wala masiguro gyud siya kabalo. I don't know, feel na ako kabalo siya. Pero kanang, he doesn't feel the same way. Oh. Another straight guy gapon eh. Straight guy siya. So, sa man din, nag-effort din siya o nangligaw siya? Ay, wala man. Kanang, Naka-show lang na-full si sa Sam. iyahan. Oo. Na-full ka Ako because lagi sa na- mga chat siya sa imo, ga-message siya or nasa Siya akong ideal man. Siya akong ideal man. okay. Oo. Kanang, responsible, mature thinking, as in, bawkay ko siyang pagka, then kanang, kay siya kanang, kanang bitong soft kay siya mga istorya, dili siya kabalumaning ka, as in siya Abi gid lang ako na nimo, ideal dili siya man. kabalo. Abi lang siguro na ako. Oo, mura man. In love ko sa iyahang sa Pero iya sa man, ko so, kung siya. so sa may mong kuan ka na bro, na close na or Friends wait mo. siya, friends mo or Kanang kuan. Friends me. Pero may nang ginang nang Behind the kanang, scene. Behind the ako scene. ra gyud actually. co-worker? Dili uy. Dili uy simbak ko. Tiga si DRR, rinay mo ni. Matigamay ang scope ba? Simbak ko dili uy. Dili na ko coworker. Wahid? Fred, hoy, simbak ko. Simbak ko. Hoy, grabe ka chismis. Dili uy. Baby boy, man, dati mo kabalo. True baby boy. Mangod Muhila siya, pa tatubulan. Mangod. Oo. Wala lang kanang siguro kay ko niya ko kay ay! So, hurting pa ka yeah. karon kay na may gamay kirot ba? Oo, yeah. Hurting? Ano man hurting kay gibasted ka? Ano or hurting man din ah, man dapat, di ba? oh, Inspiration man dapat. hurting ka kay feel ni mo burag dili With yun chance? pwede chance nga magkamo or ana? Ana? Kanang Naibabag? ngipon. Ngipon, Kaya hingo. naibabag day? Wala man. Kay wala man po siya iyab. Siguro kay lang, tungod sa naglagot ako ka? tungod sa akong gender preference. So parang na-fall ka but lagi po kayo na nga syempre, di ba give girls. Pero na maka-chance sure. nga, makakuan ka nga mo engage sa imo or na by chance. Di na lang, wala lang relasyon, tilaw-tilaw lang. Ano? Wala pong ko kabalo. Ako siya pangutan. Ay, simbak ko. Samo ko Era! O dito natapos ang atong episode sa Revelation. Ato lang i-update every Uy, podcast. baba. Dili na din. Sa next episode. Ay, simbak ko. Dagan salamat sa inyo tanan. Please do follow sa among Spotify o YouTube Bitog Podcast. Dagan salamat sa inyo So much. pag-uban-uban. Siyempre kauban si Juan sa One Photo, si Wholesome, si Sampain. Dagan kayo siya pangalan. Pero unyok na siya sa bata. O siyempre kauban ang kalimti ang among gahi ni Bay. Napod nila yung podcast. Dito mga issues sa mga sa dakbayan, sa mga balita. Kami ni Drew nalibong na nung Drew Galapo Galupo. Alright, kini si Consiel Bernie Bitog. Dagan salamat ingat mo tanan. I love you all. Bye.